Hey, what's up mga bisdak? Ayan mga bisdak, kumusta kang tanan? So ngayon mga bisdak, itong ngayon sa abang upload ng Secure Biners na papasquared ni Maricar. So mga bisdak pala, kung wala pang makasubscribe sa YouTube channel sa Secure Biners, isubscribe nyo sila. Nasa 927,000 na sila. So road to 1 million. So tapangan na to sila makaabot to 1 million para makuha nila ang gold button sa YouTube. So ayun mga bisdak, no? So shoutout sa mga Bisaya dihalay, sa mga nag-comment, sa mga nag-subscribe. Shoutout sa atong mga kabisdak na to diha, mga Bisaya. Shoutout sa tanan mga Bisaya diha sa tanan. Labi na sa Southern Leyte, sa baba sa mga Bisaya, Mindanao, and sa Madang Cebu, mga Bisaya na diha. So let's go. Start. Si Squerdo. Si Tilio. Papa Squared. Oy, Maricar, unsa man to? Maman to? Ako ipakita nimo. Unsa man na? Narao. Ay, nahulaw na ko. Nakita na nimo na. Naunsa ka, Maricar? Nakita na nimo. Ang kanang imong brep. Hoy, dili manibrit panty manita na ko. Ginuo ko. Hoy, nakakita na pud kan. Hoy, lain kaayo. Bastos. Mayo lang. Ikaw yan nagkapaibo si Pastor. Ikaw man nagkapaibo ka na imong karne. O yan mo lang to, di dayon ka. Kabalo man kang presko, pa kanya akong karne, wapa ni mabarbecue. Lain kay, bad kay ka, Papa Squared. Kaya ni si Maricar, kahilas-hilas bilamang kamurabi kagiainan imong kalaki. Pero Papa Squared, ka maubiyak ko mo sayaw. Dayon, usa bilabot na ako. Mutanaw ka. Dili. Darao. Balik. Pagpuyo. Okay. Agay, nahalo ka na mo ko dito. Agay, nahalo ka na po dito. Papa Squared. Kada imong kalaki, Maricar, wa na biya kabalo nimo. Nadaot na biya ka. Pero napakoy laing sayaw, Papa Squared. Ganani ka mo lang tao? Adi na ko, ayaw na Maricar. Mabunog ko na imong kalaki. Dali ra kay ni siya, Papa Squared. Ayaw sa alakaw Ikaw, Papa Maricar. Squared. Ayaw sa laki. Awirin ang ka. Papa Squared, Papa Squared. Makitaan, Papa Squared. Nakitaan na nimo, Papa Squared. Halog sa kay, Papa Squared. Dili, halog. Papa Squared, kiay. Maricar, wa biya ko kaangay ang imong kalaki. Iyan na imong tigil na ko, iyan. Di ko, Maricar. Papa Squared, Papa Squared. Tuyok. Ako na po mo ko lambit. Papa Squared. Pagpuyo. Ano, pagpuyo, ikuno ko. Dili, ani ra tang Papa Squared. Papa Squared. Oh, Tilio nyawa. Ayaw ka, Papa Squared. Ayaw, Papa Squared. Ops. Pagkupit si Tilio. Ay, si Tilio. Hoy, Maricar, unsa may sig-ukoy-ukoy ang Squerdo? Maricar, unsa may sig-iili ni Squerdo? Wala ako na imong ulo nga naingugmong ko sa ako tubangan Elmer na. Naman ka ganyan ako nakabantay ni musika ukoy-ukoy si Lilian ng Squerdo. Kaya nga nung magabuot po kuno ka. Naingon gyud kag manyakis ana pala ukoy-ukoy nimo. Sulugan og mag-okay manyakis gyud ay dayan. Maingon unsa pa man ditawag nimo ana? Di pwede kababo na jud ko ani Squerdo. Ay, manyakis gyud kaayo. Ala, suyaan man. Unsa man imong gusto na akong hababon malisod pud og kanang imong ulo nga naingugmong gos. Ulog mo gusto mo ka nagtabangan ka na mo dong Squerdo? Sige, sulaye! Sulaye ko ninyong tabang! Gatuo mong di ko ninyo mahagit! Mubilangtad ko! Ay, giganahan man po di ay, gakatol. Usay gagkatol! Nang kamo man ang kanang magtabang na ako, di ka mo'y gaulag! Pasagad lamang kasumbagay na kong buot pasabot. Agay, kasakit mapod aron! Ano mamang kinahanglan tan tulo magpasakit ay nang pwede man to maglipay-lipay! Pagpwede Maricar no, gadaot lamang imong kwenta sumbago nung kana ko ron. Agay! Inuha ko Nay? baka na ko di ba agay! Inuha ko na yung manumbak! Discord! Gusto mong bagbody ko nimo? Sana niya gisumpag ko di Square! Tabangi ko, Square! Gisumpag
Ipaglaban ko, Squid. Kaya, gikamas mo ko, ana niya. Squid. Ayaw no. Bali na marikat. Di sa ni mo ber? Ano sa ni? Boy, ulabin ako nung sa. Uy, iki ka marikat. Tingnan ko ni Elmer Ugoy ko, Squid. Sakit tayo. Ako pang bukto niya gisumba ko yan. Nakalago pa akong atgal. Unya ako bigas bukto ni kamera sana niya. Unya ako pa'y ako'y biktima ane. Usa may isa may labot na ko. Amoy paghusay no. Ay ko amo-amungan ninyo. Dili, Squid, kay ikaw man ako Superman. Unya, Squid, aron ka masayon. Hapit ko na niya lugusan. Hapit ko na niya lugusan. Pila raman itaw, ikusog na ako. Mahuyang rako. Hapit dyan niya ko ako pagkababaye. Babayi balik kang lalaki man ka. Oh, lalaki! Hapit niya makuha ko baka lalaki, Squid. O wala ko yung dalagan. Nakuha na ko. Ay isa no. Ato tol ni Elmer, oh! Dili ko! Dili ko na niya batay kay nagulo, Squid. Ni man ako kanahan. Isa no. Ngano ako maging imong duonon marikat? Alam nga, di sa pamatay akong laying duulo na ikaw na akong superhero. Ikaw naman ako bugtong mangluluwas, Squid. Gabiga-biga gyud laman si marikarnan. Kung sa mga tao ikatabang nako nimo, wala ko. Ato ni Elmer. Gusto na ko. Parusahin na siya, Squid. Parusahin, dapat magbayad na siya sa iyong mga kasalanan. Nakakuyo ko ng marikar no. Babawa na siya, Papa Squid. Mga pahawaon man ako. Bawa, Elmer! Bawa! Di pahawa. Ayawa na siya, Papa Squid. Ayaw. Hala! Init lagi ka! Aturo kay buhi man. Naginantan man kagainom na kagtambal! Init kayo! Ay sig pakir ko no kay di ta uyab. So yun mga kabistak no, mayo gid si Tilio mo nag-acting eh. Idol ko na si Tilio. Ayun mga, yun mga kabistak kung nalingaw na po sa bagong upload ng mga, sa bagong upload ni ng Secure Burner. So ayun mga kabistak no, mga di pa nakapag-subscribe sa ila, subscribe na sila. O ilang mga kaugalingon na mga personal channel na sila yung mga personal channel. So okay na, peace yo.